So, kuyawan man ta sa imong text. Tanawa ra gud ni, oh. I don't understand how I feel. Come and see me. Nga naman ka? Jonas, it's about my father. Yes, about Carlos Cuevas. What about him? I missed him. I don't know ano nahitabo ni. Basta when I was alone, kalit lang kong gimingaw niya. Sakit nga kamingaw. Naunsa na ba siya karon sa? Naghuna-huna ba ka siya na ako? Gusto ko makakita niya. Aron ako siya ningnon nga. Wala ko masuko niya. Nagipasaylo na ako siya. Pero Steph, imposible ni ang imong gibuhat. Si mama nimo, si papa rin na nimo, musugot ka sila sa imong buhaton? Steph, gusto ko mutabang nimo. But I don't know what to do. This is so complicated, Jonas. My life is so complicated. Steph, ingon anak yun na ang life. Today, happy ka. Tomorrow, you're sad. Pareha sa panahon. Pero, dapat yung ka ready to adapt to the changes. Gusto na. Ay, naghila. Manuroy noon ta. I just know the place.